Followers po din ni Danton. I'm the baby. Mo? You're joking na, no? Also, Pauning baby na. Puri buyog. We will get the baby. Hello guys, nakasakay na ko og series. Salamat ka dyan Mama Julie sa pagtuog na silahan dyan. Luwi lamang to Lixie. So nakasakay na ko daring bus. So series may hang nasak dyan guys. Kay may una nga ning agi. Sakay na lamang po ko. Kay basig dugay po mo agi agban man ang sakay na lamang kog series. Dyan ngit-ngit pa guys. Dyan guys, set out ko desang gisak dyan. So kanunay man dyan ni masak dyan. Sakay na anas dyan diri sa port nagbantay. So siya mga magbantay dari sa gigit ga murag guardia nga na dyan. Followers si siya guys manang nakitaan man ko ni dyan lang kong gilibrig sa kay padung sa sud kay ladyo po dyan bugatram po niyang gidanga buwak ko kaniyang bag. So dyan kong ihatid dito sa boardingan kay chikapon pa man niyang gidanga buwak ko kaniyang bag. So dyan kong ihatid dyan. Salamat kadyo sir kay muha ko dyan kong ihatid dari ramadyo mong kabuutan. Dyan guys kay namadyo machinery na lagi sa daghang bag dyan. Salamat ko na ni sa guard kay gaghang buwak wala na gipasud dito sa machine kay basin ug mabali-bali. Salamat gid kaso kay wala siya niya giapilog sud. Diya guys, mangita ko na lingkuranan so nakakita mo lingkuranan diang buwak safety ra sa kaadyo kay wala lagi sigid dito sa machine. Salamat gid kaso sa mga guardia dari kay kailan na lagi na ni sila guys kay kana lagi sig balik-balik lagi kog uli ug buhol mo na nakailan na sila na. Diya guys kanang wapay alas 6, alas 5 pa diay niya mapay pag-abot na ning Light Perry. So man ning Light Perry guys nga nanggikan dito sa Argao alas 3 kanang hasak na bitaw kadlawon mo na si Jan. Maabot na dari sa Jawa pay alas 5. So mao po niya masakdan pa dong dito balik sa Argao alas 6:30 po ni siya mularga. Unsa guys nakakita na po ko ning buwaka. So rubber plant ni si Jan nanis dari sa amanggi boardingan dari sa terminal. Ja mabuhi ra din siya gana sa sudra bitaw sa aircon mabuhi ra din siya mo yung ganahan nga rubber plant kaning variegated. So ha dyan nagipangita ni bawas ako ani makakita na ning rubber plant dyan lagi dahin manakay po di sila padong lagi Argao mga taga Bohol ano na no kere Gila Jijin. no tanawa mo din sa tig-comment katong pas sa to Tuga. mo din sa salamat ka naman tig-comment sa YouTube si Mas Tuga Inyo lagi ko. Utaw na kita wifi kanina ko ka. Hindi na ko sunod nila kay ko pa mis una wifi Pilipinas. O kada lang sino wifi ra o yung panahon na lang. Utaw dani kay hindi ka tanaw mama ni Flora Mary da mga subaybayan. Diyan wala gini uli ko sinanay ni Hanjo ano sa kauli diyan lampoy amo mo abot man Kita naman na kita naman na yung mamo. Muabot ang amo mo nang uli jud ko diyan nakita po binari mamo karang kabuutan salamat. Unsa guys habang galingkod-lingkod ko nay sige lingi-lingi na sila si Mampas kay murag nagduha-duha pud siya nga ako badjud ko si Ruby Provinciana. So mo lagi nang ako na lamay ning deuni diyan. Salamat ka ni Mampas. Diyan na sila ka ba nga bata diyan kay dadra po na Dalton diyan. Diyan anak na manimbay sila og si Mala. Comment nga pa. Salamat ka jo. Sige. Salamat ka jo ma'am. Salamat po. Asa ba rin ma'am? Bali sa Cebu. Simba si Mala. Simba sila si Mala so dito kumigi ka. Ano mo mo? Ano ka kay Dalton kay ni ani niya. Si Dalton mapaak lagi na lagi mo na jud ko bata kay mapaak. Salamat ka jo ma'am Pas. Dai mo Awan na. Salamat. Kay dami kay istorya dito kay napoy mga lirasan dagto nga muslingan to napoy silingan ni jeans to ang gagaw na jeans ko diri nga nasa roll ba Ano naman isa kay aning ato tubigon. ay di dito kong tubigon Ihaton man ni Eric ug ni Mama Julie sa tricycle. Ni ko na ni kadto. pero nagkuan ko nagbas ko kay sa dupado man ay ko mamukaw wala ko na sila pukaw kay gabi alas 12 sila nang uli kay nay kalingawas ila. Salamat ka Ma'am Pas. Love you. Love you too. Salamat. Amping mo. Love you. Ikaw po, yung biyahe para mapod ka. Followers po din ni Danton. I'm the baby. Mo? You're joking na, no? Also, Pauning baby na. Puri buyog. We will get the baby. yes. Ay, yes. We will bring the baby at home.
Kuha na. Will bring the baby? Yes. Magsimba ka sa Simala Bibi. Kay dad ni Dalton guys, oh, no. Followers po niya yung lula ni Dalton. Si Ma'am Paz, si Lola Paz, no? Smile gini ko na. Ay, alam, istorya dyan siya, ay. Ganahan dyan siya magkipag-istorya. Ay, dyan ganahan na istorya, ay. Oo. Sisilingaw gini ko na. Susug ka ng hibalo pa naman dyan kung sa inyong ipangtabi. Sus. Baby, you cute, well. Cute, the baby is cute. Nga ni siya? Ay, dumay. Ram Thomas. Ay, Ram Thomas. Lang nataasan. Maglisod na ko anak mama. Maglisod ko na eskwela na ko mama ha. Kasi Ram Thomas manera siya. No? Oh. Ay, chi! Bahu ay. Oh, bahu Baby is Achi! Achi! English. Tan na sa nimo oh. Kay dad ni Bibi Dalton, oh, super cute. Buyag. No. Buyag. Buyag. Hello? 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 Be, ato pa dance si baby nak. Dance si baby nak. Kau ka po anak. Tik-tik na. Makipagduwa na siya. No. Ang nakay nami. Manakay nami? Hulo. Iwo jud ko ipangwahi. Iwo ko ihatod dito. Hi, salamat. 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 Okay. So, ano siya guys, oh. Diya guys, pasalamat ko kay gihatod jud ko na to sa babaw. Mag-check pa po na sa kadaman sa dahil ng trabaho. Bugat lagi po na sa kanay pipino na o kanang bulanghoy nga itanong may. Salamat! Salamat! Diya, gihatod ko. So, sakay na mi guys, diya. Mga buhutan man din mga kuwan sa luon kay tabangan kong bit-bit kay bugat na kay nay pipino. Dili danar ako be. Ha? Nilagay na makuan. Ay, sorry, may. Mami, ikaw na. Kay nayahang nawahi lagi ka naman si akong gibilin na rin bugat na imong dala, be. So, mga followers na nato kay sang si Mampas. Dito ni ma'am. Nga. Pero ticket Asa naman na. sila. Standby na. So, nagkuhan ko guys, kape ko. Dito ma'am. Salamat. Salamat pa. So, day ko na bulalo kaning kuan mo ni ang pamahaw. Diya salamat dani ni sa ito nga ni mo nakalimot mo ko. Jano. Si Chano. Jano gito. Jano. Nagkita na pud mig balik. So larga na guys kanang linaw ka jug dagat. Jagi panghimo pa ning kuan oh. Naigakuy-kuy na. Murag padaka na gilang pantalan dari. Madyo man padong Cebu guys ay padong Argao kay wa na mga sud ni mga van, mga truck ba. Pero og padung diri sa Bohol, daghan kadto na sila mga karga.
guys, abot na may dire sa Argao. Sige mo, din siya oh. Diyan guys, naabot na mi. So, halang gibidyan sila si Mampas guys. Ay, murag naman siguro sila isak dyan. Nanda, una na lang pug na okay. Ang buwak to ama sa ubos gibilin. Diyan guys, ara madinin kabugat kay nalagi dani pipino, okra o guan. Katong ang itanumay nga balanghoy. Diyan guys, abot na ko na rin guys. Manggit sa tansin ko lang mapasundo ko dres kasada kay bugat lagi ni hanggi bit-bit ja. Shout out di ko sa nagbit-bitan ni pasakay sa barko, mga taga Luon. So daghang kadtong salamat. Asama oh. Sa ni uyab di mo ron bago. Ha? Sus na nay uyab bago din na siya. Hallelujah mama. Kuya mama, abot na mama. Mama na ba sa lubong kay wala may nihulong sa dalagit. Nana ba kayo uyab laki maguno? Yung uyab bago niya? Si Hani? Honey. Na, si Hani na po guys. So, katangi din dito si Hani guys. Kay, kuhan. Ay, tapo yung isa. Pesa. Ay, ginawa ko niya ang mga laga. Isa man. Ala. Ala. Smile. Smile. Isa smile. Ay, sister. Ay, sus. Ay, sus. Sister. Abot na mama. What ka na to? Ha? Mama, abot na? Abot na mama.